Warning sa mga manghulga nga ipaagi sa social media. Madakpan na gihapon mo. Sama ni ining 20 anyos nga lalaki nga nanghulga sa usa ka universidad sa dakbayan sa Sugbo, ang nalitag sa kapulisan. Mubalik si Alan Domingo sa report. Alang sa 20 anyos sa suspek, komedya lang kuno ang iyang gihimo apan mao kini ang nakapatanggong kaniya sa bilangguan. Nadakpan siya sa hiniusang pwersa sa PNP Mandawi, Parian ug sa Poro didto sa lungsod sa Poro, Camotes Island. Human nagpost og hulga pinaagi sa social media nga mamosil sulod sa usa ka pribadong universidad sa Cebu City nga misangpot sa pagkasuspenso sa klase. Katarungan sa suspek sa iyang gihimo, maura gyud ang pagbinuang. Nadaw lang dito sa kapuang dito. Kamuang. Unsa man ka joker ka kanang ima bugal-bugalon ka unsa may imong para di? Oo, nga na, murag nahog. Kung ato pa lang ko sa una, bugal-bugal lang dito ko. So, wala yung kay plano unta? Wala. I have no, wala dito intention nga bato na, o yun sa bang. Nangayo og pasaylo ang lalaki apan uwahin na ang tanan sanglit nakamugna na og kahasol o kahingawa ang iyang gihimo. Mag-atubang og bugat nga kaso ang maong lalaki. Pasiloan lang gigabit, nabuhat naman. Nakaron sa Parian Police Station ang suspek samtang nagpaabot sa pagpasaka og tukmang kaso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.